usa-usa nga gihaw sa tubig suba ang kumpiskadong mga troso nga kadaghanan kahoying lawaan. So ang ganing ni ang atong na-apprehend karon nga mga kahoy, nagalangkop kini sa mga dipterocarp species. Then doon na yung mga lawaan, doon na po ilain nga mga, doon na po yung mga miscellaneous species. So kaning ni ang mga dinakpan, mukabat kini siya sa mga 200 kubikos. Pasado alas 11 sa gabi, nasapun ang mga palusot nga kahoy giguyod sa Agusan River. Nakalusot na unta sa checkpoint sa DNR sa Esperanza, apan bulabog tungod sa sunod-sunod nga sumbong sa text na dawat sa Anti-Illegal Logging Task Force. Parang wala na, hindi na internship. So, tininan ko kagabi, Sunday, ano? Naggawa ko ng parang surveillance along Agusan River. So, fortunately, nasabat ko sila. Sa may barangay San Vicente, Butuan City na nasapon ang mga kahoy, pipila ka metro na lang sa mga kumpanya sa plywood. Imbestigan pa ito ng Sindro kasi ang proceedings nito to be handled by Sindro na sipit. So doon sa proceedings, doon ma-identify yung kung sino ang kwarito, yung alleged na owner. Nakuha na ang mga pangalan sa laborer nga niguyod. Apan wala pa'y gitudlo kinsa ang tag-iya sa illegal nga mga troso. Gihuptan sab ang pump boat. Nagpadayon ang pagdokumento sa DENR sa dili mapugnang kumpiskado na karon nga kahoy. Gibana-bana mo kantidad sa dili muubos og 800,000 pesos.